Yung tanan mga bahay, kumusta? Asa mo kumuta naman yun eh. So, ayan lang na kundi ko na no? Kay, para di na mo maglisod para sa kuan full screen sa kuang camera no sa YouTube. So, di ara, ako lang i-share sa inyo karon kung ila kung sweldo diri si po sa ka maestra, abogada, electrician, tubero, hardinera, gasira, labandera, isa pa, tanan kurso no ni ana, doktora, kusinera, tanan ng kurso na ana diri nako no. Then diri lang gid nako ni siya nakatunan. And kaning mga kuan mga training nato sa TESDA, ang uban nakatabang sad, ang uban dili. Ang uban wala gihapon. Dili ra gihapon ta makakaton no sa ato ang pagpanginabuhi, pagpanarbaho. Pero dili lang kita nag-experience sa mga wala nato na experience atong ang kinabuhi ini atong panginabuhi dinhi wala nato nahimo sa Pilipinas. Kinsa man ron. Ang wala nahimo sa Pilipinas nahimo nato dinhi. So okay lang gyapon parte na ni sa atong kinabuhi no sa atong pagpanginabuhi diri pagpaningkamot paningpalad. Muni giingon nga kayahon ang tanan para sa atong mga mahal sa kinabuhi. Bisan unsa pa man ang mga unsa ni mga moabot nga mga unsa ni pagsulay sa atong kinabuhi matag adlaw. Bisan unsa na lang ang manahunaan ni atong mga amo nga ipahimo sa ato ano nga ipadaro sa ato ipaguna ipakabkab bisan unsa na lang malalang mananap. Dili kita pwede mabalibad nga na mabalibad ta makabalibad ra ta ug di na ginato kaya no kung depende gina sitwasyon kung doon na tayo mga balatian o unsa ba diha na kung bugat na gyud kayo na lang ba itong istorya mo voice out pero 99% dili ka pwede mareklamo, dili ka pwede mo kuan, pero pwede ka kaayo diri muyaw-yaw mga saba sa mga dingding, sa mga putahan, sa mga kabinet, sa mga kaldero, mga trapo, pwede kayo libre walay bayad. Pero sa tubangan sa amo dili pwede. Hanggat maaari pigilan mo ang iyong nararamdaman at isipin mo rin kung tama o hindi ba ang iyong mga gipangsulti. Iyong mga gipangsulti no sa iyong mga amo. At sila ng Tagalog na to ay mga kuan mata ni. So akong i-share sa inyo karon kung pilay sweldo na mo diri. So primero, alam naman natin nakasulat sa ating kontrata na 400 US dollar nakabutang na gid ano sa itong kontrata. Sige nagkatawa akong igagaw diri. Napunitan na ako ni akong props. Ay langas ba? So nakabutang gina sa ito ang kontrata ang 400 US dollar. Pero sa kasamaang palad hindi talaga natutupad yung 400 US dollar no. So kisa man ron. Gaya sa tuwang kwarto So, sa nisulod sila sa kwarto. So ang pinaka-importante at pinaka-mahalaga sa lahat na safe tayo, may pagkain tayo, may wifi tayo, may wifi pa talagsa. makadutdot tayo kahit na sige pamaili yung wifi namin dito, sige pang laag-laag sa laing balay. Okay lang gihapon pero dili ni mao ang sitwasyon nako sa ako ang una nga amo. Bantay ron basi musuod diri ron makita akong kalo. So baliktad kaayo ang sitwasyon nako diri sa una nako nga amo. Sa kung una nga amo walay cellphone, walay kaon,
walay pahulay, gamay ra kayo ang oras sa tulog, o putos tanan. Naong ra makita na putos tanan, kani ra makita ug ang mga kuko. Kaya hasta ni putos ni tanan, tag-as kay masinin ano, yung magdadaro, mag-uuma. And dito bisan ingon ato man ang ako ang kapalaran sa ako ang unang amo na talagsara kayo ang ang siguro milipay na ko kung makatulog ko og 5 ka oras walay cellphone. Makaistorya lang ko sa ako ang pamilya kausa sa kabulan gamit ang cellphone nila, pero kadyot ra kaayo, putol-putol as in putol-putol, dili ka makaistorya tanan sa imong gusto kay orasan kasi imong amo. Pero okay na, pasalamat gyapon kay ko nga bisan ingon ato no daghan ikog nakatunan sa kong kinabuhi dito. Og didto gyud nasukod ang ako ang pasensya no. Akong pasensya nga gikan sa Cubao tamag Santa Mesa, nahimo gyud nga gikan sa Pampanga taman sa EDSA. Nitaas kayo ang pasensya no. Ug pag-antos labaw sa tanan ug pailob. Pero okay lang gyapon. Na maayo lang sila nako dito na nausa nako ka tuig. Pag-abot na usa ka tuig, medyo okay na ang tanan. Tagaan ako og 5 KD nga extra kada bulan. Dito ra ko naka cellphone no. Pag-abot na ko og usa ka tuig, dito na ko naka cellphone. Pero ang ako ang cellphone dito katupa tong keypad siya, pero naa na siya Facebook, maka-upload na ko sa Facebook, maka-comment, nalingaw-lingaw na ko sa kong kinabuhi ato no, after 1 year, dito na ko tuslok-tuslok o Facebook, o keypad, nalimot ko sa unit ato. Dayon, tagaan ako sa kong amo nga laki, nga 5 KD, pang 1 month na load, pang usa ka bulan. Pero wala ko masayod kung naibaw ang amo na mong bayi no, ang limonita ra magyud didto ang babae ra magyud og ang iyang pamilya no, madumi sa iyang pamilya na puros trabaho, inig panahon sa tingkaon binlan lang mi og dukot, ug ang among sudan kaning kamatis dinhi nga ilang gitawag nga dakos na okay lang gyapon dayon na kanunay ang among pagkaon didto ug naami sa pamilya sa bayi kani bitaw ilang planggana diri madagko kaayo nga ilahang sobra magtulo na ilahang mga pagkaon dito ilahang ihatag sa mga ningon mig mga baboy gipanglawgan, pero okay lang gyapon nakasurvive na ko atong mga pagsulay nako dito no. Tungod ani mga kaagi nako nahimo na kong malig-on nga pagkatao karon no, sa kadaghan sa akong mga nagian. So sa mga bag-o karon nga gipang swerte mo sa inyong mga amo, pasalamat mo og dako. Sa kitasan giswerte mo, wala mo nakaagi sa mga gipang naagian, wala na ginako nagwanta to dito kay kada adlaw naman ko dito pasipad-an sa ang mga bata ra po dili ang mga bata ra po ang side sa mga bahay ba kay di ginako magwanta ang ilang mga no luwaan pa ka, sipaon pa ka, masikag limpyo na si mong luyo, nanay nanumbag, nanay nang luwa nimo. No, mga anak di na magwanta, so niluhod na ko. Ang sa side sa ako ang among nga laki, mayuhon kay sila as in mayuhon. May mga edukado man sila. Ang sa side lang sa bahay gyud may mga demonyo kag kayo. Pero paglakaw na ko dito, nag-uul ba sab ko na hilak ko ba kayo, napamahalas ko ang bata, pero mga bata, pero badlungon kay tanan gyud as in nasukod gyud nila ang pasensya. So akong sweldo dito is 90 KD. Ila man ang 90 KD? 90 KD. Pero ang gipirmahan $400 which is equivalent to 120 Kuwait dinar. Pero 90 ra ang gihatag kada bulan. So dako kaayog na pahak no, 30 KD. Pero okay lang gyapon, wala na mahimo kay di naman ta dinhi, di naman ta makareklamo. So ang ako lang hangyo unta sa mga agency no nga kung unsay nakabutang diha sa kontrata, inyo hagid nang
i-explain og maayo no sa mga employer din pero wala may problema unta kung okay lang ang kaon, okay lang ang tulog, maka Facebook ra na ipahulay na walay problema nga bisan dili na nila tuparon ng sweldo walay problema. Amo lang nga sa ni i-treat lang unta mi ba nga isip usa ka tawo sab sama nila no. Mo lang gini pinaka-importante. So atong tan-awon be 90 KD silaw man kay dagay oy. So 90 KD ang palitan sa una pag-abot nako 142 times nato sa 142. So mo ni ang sweldo no 12,780 mo ni sweldo nako diri pag-abot nako dinhi first timer diri sa Kuwait. Usahay kung 145 mahimo ning 13,000 kapin mo ni unang sweldo na mo. So hangtod karon wala gyapon ni matupad. Magyapon natupad ang balaod na 120 KD. Pero okay lang gyapon at least mabawi-bawi raman pud namo sa hinagdawan namo no. Ang hinagdawan kung maglabay-labay ni sila sa mga hagdaw mi bawi ra mga igsuon maghatag-hatag pud kung magakuot sila mga lubot regalo sab sila pero dili permanente pero at least okay na kaayo. Okay na kay na check na kay na no. Dako na po ng tabang. So kung unsa ni kining tawag ani og kining mga hatag-hatag po nila mga ginagmay no so matigom-tigom ra mapadaplin ra og unsa ni og karon so nakawa na ko dito ikaduha na ni nako na amo luoy sa Dios murag giswerte ibutan na to giswerte na kay ana okay na ang tanan open na sa cellphone na ipahulay makakaon og tarong so kontento na kay ko ana pero okay lang yapon kung wala nila gitupad ang ilahang gipirmahan nga sweldo balik naman ni nako no nagpirma sila og 120 pero wala lang gihapon pahakal lang gihapon nila 110 pero okay ra bawi ra man sa mga hinagdawan sab so kontento na lang sab ko no ani nga sitwasyon. So ang sweldo karon 110 ug salamat sa Ginoo nga dako kayo og palitan mo na nga dako-dako bod ang sweldo ra times na to og 110 Kuwait dinar no kay Kuwait dinar man tawag sa ilang kwarta diri times na to og 171 man dagay palitan karon 171 so gamay na lang kulang para 19,000 ang among sweldo. Anyways bisag unsa pa nang kadako ang imong sweldo diha wala gitay laing mabangkaagan kundi ang diferensya ang diferensya lamang no sa depende watay laing sa ni kapaingnan ani madako man o magamay ang imong sweldo parehas ra ta og mga istoryas kinabuhi nga walay tigom og resibo lang gyapon ang natigom no magamay man og madako ang imong sweldo depende ra gyud nimo kung saan nimo pag-manage ang imong sweldo sa imong kaugalingon. So karon medyo dugay-dugay na ko din murag napakog na ko gamay so magpadapli na ko og gamay no para pud sa ako ang kaugalingon dili lang ni para sa kaugalingon para gini nila sa ako ang pagpauli. So depende na gina nato no kung saan nato pag-manage ang atong mga hinaguan dinhi magamay man og modako. So kita mga OFW aduna gid tay mga kasing-kasing nga mga malumo gayod og mga humok kayo sa nga tanan nga gamay hangyo lang sa itong mga kaigsuonan maglabaw sa mga mahal sa kinabuhi. Magyaw-yaw kita no magyaw-yaw kita pero pagkahuman na konsensya man in taon na di mahatagan ana-ana ang makahatag man kita no di man gid malikayan do na man gid tay kasing-kasing mga malumo pero usahay ato gihunahuna no na kung kita na pud ang may nahanglan wala gi tay wala gi motabang nato sa unsaon pa pero
this okay lang gyapon kay katabang ta nila no, nakatabang ta sa ilang mga pinahanglan. So mao to, and ang sunod nga kuan ang isunod na kuan ni nga topic ng leksyon na to no, mga estudyante nako diri sa Facebook ug sa YouTube. Kung unsaon no, unsaon pagtigom, lisod man kaayo apan unsaon pagtigom, lisod man kaayo pero kinahanglan natong buhaton. So dinhi na lang dagay ko kuto magpara jubumbong nako kay taas-taas na akong video. Hello kay Virginia Urbano, hello nimo bay. Ug kay Triple JC Castaneda bay, daghang salamat bay. Kay Donabel Villaren, hello bay. Jen Alotaya, Fia Jen Lazuna, hello nimo bay. Kula ning gikudakan no, kuan kay gikapoy na ko og pangupya. Hello sab kanimo bay, Aldrex John. Kanimo bay, Wells Ryan 121. Ug Kent Yuri Brett, hello sab kanimo bay no. Daghang salamat ninyo. Gasa pa tong uban. Nga speakers. Ubay-ubay gini. Muni ibiyag gini yung mga ngalan kay Simply Life of Me. Hello sab kanimo bay, Vincent Mabano. Kanimo bay, Angelica Jingjing Eclipse. Kanimo bay Susana Canoy ni Val. Hello kay Angelito Anisita Gimarino Fariola. Hello bay. Og sini kay Karungay Ana Marie, hello sab kanimo bay no. Kay sini daghang salamat sa tanang nag-greet nako no sa Happy Balintong. Daghang salamat. Ako ginang gidayeg tanan apan pasensya lang gyud mo kung di ta mo ma-replyan tanan. Bay Eileen E. Cabrera. Ang balita din bay sa gusto lang muuli no, muuli. Og kami pwede pa naman ipadayon ng amuang kontrata din ug naara namo kung mobalik mi pwede naman daw karon mobalik basta the same employer lang gihapon. Bay Berna Campos, hello sab kanimo bay. Nanit Matsumoto, hello bay. Hello sab kanimo bay Annalyn Bughanoy. Ug kanimo bay unsa ni Bjorn's Bags, hello bay. Kay Joe Hinampas, kay Dale Whitey, hello bay. Anilin Bonghanoy, kay Isaiah 510 Pif Fiore, astilan. Bay Maricel Salva, hello sab kanimo bay. Bay Gina Gina Matusalem, hello nimo sa Saudi Arabia bay. Kay Pearly Shell, Sabib TCC, hello. Kay Johara Kanyete, hello kanimo bay. Salamat sa imong tip ha. Luida Haron, salamat kay bay. Jana J, hello kanimo bay. Sani? Kay Evelyn Bokien, ni Ziad Incado. Kay Cherry Malinaw, hello ninyo tanan. Ug dinhi na lamang ko kutob no. Daghang salamat og kini ang inyong inday kabkab inyo na isarang Mr. Facebook nga ang Facebook gihimong radyo. Laban lang ta kuno na mga bay sa mga tanang pagsulay nato sa atong kinabuhi. Kaya nato ni dili ta tagaan og mga problema kita sa pagsulay kung dili nato kaya. So sa dako man ang tabang pud ang mga pagsulay sa kinabuhi no. Dako kayong tabang para magmalig-on ta o mahimong hingpit nga pagkatao. So daghang salamat naglibog ko hain ko magtan-aw sa kong kamera no kay first time na ako ipahigda ni akong kamera ambot hain ko magtan-aw bahala na mo din na sa kong pananaw. Daghang salamat. Bye bye.